kwarto, lagi kwarto niya. Kailan to siya sa ko? Wala may na ay. Ngayon ko kuan bisin be. Pila luwag ng court bay duha. Gob. Go. Go. Be, gaway be. Dali lang gud ako gid. Scratch tape. Check-in sa amin kadali. Oh. Per dala ta cooler per for ice and sunlight. Na wala naglakaw si papa. Like lang. Take what you need today. Ayaw pagpalapi. Ayay, naka-take. Mag-take ka. Walay coach ako, abay. Right here is a good place to start. Yeah, words. Pabalin lugar kog malay-balay. Good place to start. One. Oh, yan. Dara. Zeran. Dara yun na yapon, for yapon. Pairam nga ng lighter. Uy, ako ng green ha. Paro ko ah. One lang ta. For the record ba? Si Baby sa daylayan na buwan. Pero bulan na. Balay ko buwan. Kita ko tago maghapon. Laplapan ni Daddy, sir. Laplapan ni Daddy. Laplapan ni Daddy. Wala. Natagana mo na isa naman eh. Isa naman. Bibigyan ka mong for radio mo. Be, kita pa niya be. 13 na, 13. Oy, present pa, present. Ayo, pag-vote bail. Dili ron ta ka nakaon. Napabili na ang dolan. Perfect 2020 ka lagi na. Where do you upload your vlogs, Danny? You don't put it on YouTube? I have 9,000 subscribers in YouTube. Sa'yo kay itong tuwan. Kainta dire. Kainta dire ko. Enta na taron ba? Sigang, huwag ka pang Instagram. Kapan guys? Isa ka ng legit na human being. Ay pa, yun ang Alvin. Dayo. Gusto.